Ingat na. Dong, pwede na kuha-kuhaon na haplas dong. Murag na barikos kus kalagot di mo ba? Dali, Judy, ano ba niko? Tanawa, Judian. Ako mga trabahante, kugihan kayo. Bitaw, tita. Wag jud na saya ang magpadala sa afam sa imo ba? Kanang isa ka manok, 5,000 ang presyo, ana. Pero akong gingon sa iya, 10,000 ang isa. Siyempre, mangwarta tapin na yung manta. Iya, sabay madam, uy. Unya, Judian, dito lang ka sa sulod. Kaya istorya pa na ako mga tao. Ah, sige, tita. Kumusta? Warin nyo gitipid ang langsangan eh? Wala man, boss, oy. Unsay boss? Kita ka ne? Madam, magtawag sa kuha. Kaya ikaw diyan, mura makagtuko. One strike ka sa kuha ha. Warning ka. May pa itong isa ko, kugihan kayo na. Hugaw na kayo dito sige trabaho. Ikaw diyan, limpi pa kayo mong lawas. Hugaw. Hugaw, di ba siya na niron nga nagtrabaho ka? I-arrange mo na akong mga kuano, dahon kay na nakuan ba, di sa line. Daku abag ngisi yan yung bayhana ni. Shhh, Judian! I-serve ang pagkaon dali na. Kumustahon ako ng CR, kung mahumanay na ba ni? Hello, babe? Naman nag-ibakit dire. Ay, ikaw mo din na doy. Gana gani mo doy oy. Ganihan nagmasamasa ra ka karon ana ka diha nagbangag og yuta. Mao jud akong kana basta trabahante nako ba. Katoy mong ginanggang nga duha, dungagan ako tong isa. Salamat ko na. Ol. Kita ka ne? Ha? Kita kas kabugdo ani oh. Wala problema na pasaylo na tika. Ay ka. Nitukar ang kibigitla. Judian! Grabe ka kuya lagi. As in? Dito ka na yung mga lublak. Ako'y gakot na na isa-isa. Ako'y nagabwa sa dam na kiniyaba. Wala. Lagi? Wala na nakit imo likod. Sakit na yung likod na ko. Ay, kabalakan. Ako'y haplas diri ah. Kana man gud si tita, dealer mo kung nagmanga haplas ug tambal sa butika. Tara, pauliniment oil. Haplas sa likod ha. Liniment oil, para asam na siya. Para ni sa mga back pain, sakit-sakit sa lawas. Nawas paminaw, no? Hagog yung trabaho na mo, eh. Sila. Mayroon. Karoon na muna sila ng trabaho. Lagi? Si Body Arco Herbal Dietary Food Supplementary oh. Ino man eh, papaprevent siya high blood, diabetes, o pampakusog sa siya immune system. Oh, ino man eh oh. Mga yun din, no? Kay, at least mapreventa ba? Prevention is better than cure, biya. Salamat kay Dama. Ayan. Ingat na. Dong, pwede na kuha-kuhaon na haplas dong. Murag na barikos kus kalagot di mo ba? Oh shit! Buhay eh. Dam, siya kay Dam. Kakuhay rago Dam. Huwag, pwede ni mo layuan ni mo kung pagkumangkon. Pag di mo na kaya buhion ba? No? Ikaw ba? Strike 2 nakasakuha, pwede na kakabot strike 3. Ha? Ano man Dam, nagpahuway ra ganita Dam. Unsay pahuway? Ha? Yung mga kauban dito, nagkaumod-umod nagtrabaho niya, ikaw magpahuway ra? Sabdi ra ko na tita, siya magkinaghakot na ng mga hollow blocks diha ah. Unsay siya yung nagnaog anak day? Nagipa-deliver na ako nag-truck, apil lang pag-diskarga to. Ay, anin na lang dong. Naluoy man ko nimo, maraghago man kay ka. Sulduan na lang ka, okay ra? Oh, ano? Awa, bukan kasi tita. Diwata di. Dam. Grabe ba tao, sulduhan na. Kwarta-kwarta lang, bay. Sana all sulduhan dayon. Salamat kay Dama.
ha? Ingana ko kabalo yung kumampi og mga trabahante. Ano gisulduhan man ko ni murong hapon? Gisulduan ti ka karong hapon kay para ugma makapakuhay na ka sunod semana, sunod bulan, sunod tuig hantod sa katapusan. Gisulduan ti ka karon kay di naman ti ka pabalikon. Buisit ka. Deserve. Buisit pa mo. Sige lang. Bahala gitanggal ko sa trabaho ni Madam. Nakuha man sad nako ang number ni Judian. Mga ikong number ni Judian, be. Dita kay mong tita ba? Bawal nana mo siya. Nara mo number oh. Fights. Aray lang kay mukha sa painit. Asing itong ginanggang. Oh, katangin lang. Di balik Ha? ako. Magaling kang kupal ka. Day taon niya.